Hallelujah, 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 hallelujah. Come on. Ang Ginoo nagapuyo taliwala sa pagdaig. Amen. Hallelujah. Kung nakasabot ka ni ana mga igsoon, kung gusto ka na sa atong taliwala ang presensya sa Dios, daigang Dios. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise God. Salamat sa pulong sa atong Ginoo. Salamat sa mga pag-awit. Praise God. O sa kanindot o matahom kaayo nga mga pag-awit. Bati nato ang gahom, ang presensya sa atong Ginoo sa atong mga kinabuhi, mga kaigsuunan. O kahibalo ko nga kung naa ang presensya sa Ginoo, naa ang kalipay, naa ang milagro, naa ang revival, naa tanan. Wala na kay pangitaon kung naa ang presensya sa Ginoo. Palakpakan nato ang Dios. Hallelujah. Everybody say praise the Lord. Praise God. Open your Bible, the book of Ephesians chapter 6. Praise God. Verse number 10, then 11, and verse number 12. Praise God. Basahin nato sa English translation mga igsoon. Niya mo basa po dayon ta sa atong pinulungan. Gusto na ko basahon kini sa English. Finally, my brethren, be strong in the Lord. Ignay mong katapad, be strong in the Lord and in the power of His might. Verse number 11, put on the whole armor of God, that ye may able to stand against the wiles of the devil. For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Sa atong pinulungan sa katapusan, magmalig-on kamo pinaagi sa Ginoo og sa kusog sa iyang gahom. Isulob ninyo ang tibuok hinagiban sa Dios aron makabarug kamo batok sa mga malipat-lipatong kaugdahan sa yawa. Kaya ang atong pakigdumog dili batok sa mga binuhat sa unod og dugo, kundili batok sa mga punuan, batok sa mga kagamhanan, batok sa mga labawng agalo ni ining mangit-ngit nga kalibutan karon, batok sa mga dautan nga espirituhanong panon diha sa mga dapit sa kalangitan. Ang tanan mo ingon, dalaygon ang Diyos. Na itong timanaan po, we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against power, against the rulers of darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Amen. Gusto na ko magadumala sa simple nga topic mga igsoon. Simple topic that says, Satan is the master of deception. Ignay mong katapad si Satanas. Ignay mong katapad si Satanas. Mao ang hawd sa tanang limbong. Tanan mo ingon limbong. Ipiyong imong matagamanan og balaan nga Dios, panalangini kaming tanan. Pagtulunan karon gibasa namo book of Ephesians chapter 6. Lord God, I pray, hallelujah, nga samtang magapanlitok ang imong ubos nga alagad. Ikaw, Amahan, magagapos ng daan buhat sa kaaway. Pagduha-duha, amen, kaluyahon, daotang espiritu, stronghold, nga gusto mo babag sa revival. Maginapos kini, pinaagi sa ngalan ni Jesus nga Nazaretnon. Hallelujah, mo padayon kami karon o Dios, mao mga pagtulunan, ug tuguti Amahan nga mga panalangin espirituhanon ug ang revival mabatunan sa matag usa nining sayong kabuntagon. Kanimo o Dios ang himayag kadungganan. In Jesus name I pray. Tanan mo ingon amen. Makalingkod namong tanan mga igsuon ug ipahaluna ang inyong kaugalingon. Iplastar pagmaayo ang inyong kaugalingon mga igsuon samtang nagpaminaw sa pulong sa Dios. Kay dili madugay mga igsuon pipila lamang ka minuto magpanggawas na ta. Pila lang ang atong oras atong simba mga kaigsuunan, dili tibuok adlaw.
Ug ang pagpaminaw ninyo sa pulong sa Ginoo dili taas kayo nga oras. Muna nga i-plaster pag maayo ang inyong kaugalingon, ang matag usa diha mga igsoon ayaw padisturbo ni bisan kinsa. Na bisan bata ayaw padisturbos bata. Kay usay gamiton ang bata mga igsuos panuway para mawala ang mga pagtulunan nga imo untang dawaton karon. Tanan mo ingon amen. Praise God. Sa dili pa ko moadto mga igsuon ko sa pagwalis mga pulong sa Dios. Mga young people, unya ho magpaniud to, pabilin mo kay na tay meeting. Brother Ronel na tay meeting, praise God. O ulato na to ang gikan sa balubo og lawan-lawan mga igsoon, importante ni nga bahin sa atong isgutanan unya. Labi nas mga young people no nga niya karon. Brother Romel, praise God, isa mo uli ha human sa atong simba. Brother MJ, praise God, hallelujah. So mga kaigsuonan ko, sa dili na ko ni malimtan unya, sa pagkatapos na to sa simba, maghatag tag special offering sa atong igsuon nga pastor na sa ospital, nangangayo og tabang mga igsuon ko. Ngani, ato ning gipadala sa mga pastors kagahapon through Facebook, praise God, tungod kay si Pastor Minandro mga kaigsuonan ko na stroke. Tung niaging adlaw lang, uban-uban pa sa ato to diri mga kaigsuonan no. Praise God, og tuwa sila sa ospital hangtod karon tungod kay muna lagi na stroke mga kaigsuonan. Muna nga tabangan nato sa mga pag-ampo, and then tabangan po nato sa atong kanang kalipay sa atong kasing-kasing sa pipila mga kaigsuonan kung mga kantidad nga atong ma-offering mahatag para sa iyaha mga igsuon ko dito sa ospital, magamit nila mga igsuon. Sa tinuod lang sa tibok Caraga na ngayon na taog tabang mga igsuon, o nahibalo ko nga ang atong mga kaigsuonan labi nas mga pastors, praise God, anunay kasing-kasing sa pagtabang mga igsuon sa atong kauban sa buhat mga igsuon ko nga naa sa ospital. Praise God. Andam mo tabang mga igsuon? Pipila lang ang mga kantidad ato nang hiusahan mga igsuon unya man nato sa atong simba. Tunol nato na niya ipadala nato na didto mga igsuon ko sa ospital mga kaigsuonan. Praise God. Hallelujah. Kamusta na mo mga igsuon? Palakpakan sa nato ang atong Ginoo. Praise God. Hallelujah. Ingon ang mga pulong sa Diyos sa verse number 11. Sa Ephesians chapter 6, verse number 11. Put the whole armor of God that ye may be able to stand against the wiles of the devil. Ang pagtulunan na ni mga igsuon, nagisgot ni nga naghatag ni nato mga igsoon og pagtulunan, tanan ka nato nga naa karon dinhi. Hello. Amen. Tanang naa diha sa ulahi, tanan mo ingon amen. Us muna ko ang nasa mga ulahing naglingkod mga igsoon, ayaw gid mo pa disturbo diha. Paminaw mo sa pulong sa Dios. Kay sayang kayo nga naa mo sa likod unya manguli mo mga igsoon ko nga wala mo'y nadala, wala mo'y nakuha nga pulong sa Ginoo. No, ayaw entertina ang makigsulti sa imuha kay dili ni panahon sa pagpakigsulti. Hello. Dili ni panahon mga igsuon ko nga ang atong dalunggan atong ipaminaw sa uban. Kining orasa panahon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Nakadungog ba mo mga igsuon? Tungod kay isgutan nato mga igsuon the wiles of the devil. Si Satanas mao ang haod sa tanang limbong. Unsa daw si Satanas? Unsa daw si Satanas? Haod sa tanang limbong no. Kay balo na buwan ng limbungan. Walay laing tanang haod sa limbong kung dili si Satanas. Busa kung dili ka magbantay, malagmit malimbungan kag apil. Kay ang tanang limbong iya ni Satanas. Busa sa tanang nagpangalagad sa Dios gikinahanglan maigmat ang matag usa. Magbantay ang matag usa. Kay usa lamang nato kasipyat mga igsuon ko ang yawa mo himog pamaagi para malipat ka. Ang word nga wiles, everybody say wiles. W-I-L-E-S, wiles of the devil.
Buti pasabot anay sa Bisaya, lipat-lipat nga kaugdahan sa panuay. So ang word nga whiles, mga kaigsuunan, naminaw da mo diha mga kaigsuunan. Bot na ako na ipaabot diha kaninyo, ang word nga whiles, W-I-L-E-S, whiles. Tanan mo ingon whiles. O sa spelling ana, W-I-L-E-S, whiles. Unsay Bisaya ana, lipat-lipat. Wiles of the devil, lipat-lipat nga kaugdahan sa yawa. Nga kung di magbantay ang Kristohanon, malipat. Kung di magbantay o magmaigmat ang tao nga nangalagad sa Dios, malimbungan gayon. Gusto ba mo nga dili malimbungan? Pagpakaigmat, pinaagi sa kaalam, sa pulong sa Dios, inubanon sa Espiritu sa atong Ginoo. Nagay ginalipat sa yawa karon mga igsoon. Bungkag ang pamilya, gilipat sa yawa ang bana. Bungkag ug wasak ang panimalay, kay gilipat sa panuay ang asawa. Gusto mo malipat? Bungkag ang imong panimalay. Gusto mo mailag sa panuway? Wasak ang inyong panimalay. Mauna nga naatay gialagad nga Dios, naatay gipaminawan nga pulong sa Ginoo, kay maunay mo giya kanato paingon mga igsoon ko sa kahupnanan para dili ka mailad, dili ka malipat sa buhat sa yawa. Everybody say praise the Lord. Abi ninyo ang word nga whiles, paminaw mo maayo ha. The word whiles, it contains the words method. But pasabot pamaagi. Pwede gagamit ang word nga whiles, pamaagi. Pamaagi. Method. Pamaagi sa panuway. Mga kaigsuunan ko, paminaw mong maayo nining taknaas kabuntagon. Tanang Kristohanon, 24 oras nagapanlihok ang tanang pamaagi sa yawa para lipaton ka, para pildihon ka, para mawasak, malaglag ang imong kinabuhi. Maunay mitod sa kaaway mga kaigsuunan. Lain pa mga kaigsuunan ko nga pulong word nga whiles ang mga manggialamon naghatag og pulong mga igsuon mahitungod sa whiles. Ambot pasabot nila gitagaan nila word ni nga ang whiles deset. Ang whiles mga igsuon trick. Pag nasabtan na gyud nato pag tag trick. Kay balo ba mo sa nang trick? Para nang nagmagic, di ba? PC. Oh, birahon ng PC. Kakita mo na sa YouTube. Taas kang PC. Putulon sa tunga. Tabunan na yung mga igsoon sa kamot. Birahon na hinahinay. Ang tanang nagtanaw, makaingon gyud grabe kanindot kaayo kay nasumpay pinaagi lang sa iyang pagkumo. Kang uban huyopon pagyud. Pagbira sa PC wala na pinutlan. Ang tawag ana trick. Kasabot ba mo ang pulong trick mga igsoon, buti pasabot giputol pero trick ra siya. Buti pasabot lipat-lipat ra ang tinuod, wala gyud putula ang tunga, nalipat ra ka. Kabantay mo anang dula-dula kanang tambon-tambon no sa inamag gani na sa pista, di ba? Pabtikais mata, ibalin-balin ang coin. Gamiton mga igsoon murag kung saan gamiton mga taklob. Dire kinsa mo kon dire aman itudlo 100 ang makatudlo 100. Sa nakita na gyud mo nga diha gyud paingon.
Pag mabutang na kag 100, pag-abri, wa na liha. Napay uban nga mga trick kanang baraha. Diba? Mga saputi, mga kaigsuunan. Naay gisulti mga igsuon ko ni Jeff. Si Jeff Bridges, matud pa niya. Movies are like magic tricks. Ang salida daw, ang pelikula, kisay hilig og salida. Oh, kaya sa may hilig niyong salida. Kasagara na ba ning mga talawan, ang ilang hilig, horror. Oh, imbis kitalawan, ang tanaon, mga horror. Kanang kiniibay liog. Muna yung tanaon. Taon-taon, bukod na naghabol. Pagwanay na nalaw, siya na lang dito, pati ang yung banig, yan ang lukuton sa yung lawas. Arang dali, aray nung kabadakpag vampira, ana. Nakalukot naman kadaan. Ang buting mga talawan, marabay hilig ni tanaw ng mga wak. No. Uban po dilig mo tanaw sa lida, kining gira-gira. Namatod pa ni Jeff mga igsuon, movies, unsa to? Namina mo? Unsa to, 13? Unsa to, giingon? Movies are like magic tricks. Sa tinuod ang salida, walay tinuod, ana. Kana bitaw ambak-ambak nga habog kayo. Wow! Sa tinuod na duha na kadangaw ang yambakan. Pero kita pong nagtanaw sa TV, gakurog na nga itong unod. Nabitaw mga suspense ng mga salida nga gatras-atras ang building nga habog kay gatras-atras niya sumbag ko na yun. Hantod matuwa na yun. Natanaw ng mga sakyanan sa ubos perti ng gagmaya. Pagkahog mga igsuon ko, kita mo'y naapiktuhan. Nagkurog-kurog ang atong tuhod. O dito, nagdekorasyon Miss Balubo itong adlaw gani. O Merkulis, Martes, nagdekorasyon nagdecorate may. Na may balay sa unahan mga igsuon ay nagtanaw sa lida. Arang sa baang nagtanaw. Ang nagtanaw sa salida gayon nga, tanawa na si mong likod, bantay, rapiduha dayon. Kuutang niyo mo imo almas po sila kaya na si mong likod. Tanawa, naunahan na hinong katanawa, lagi giignan bitaw ka na ko ganina. Ay mga mananaway nga mga sabaan kayo. Unhan pa ang mga direktor. Pero matod pa ni Jeff, movies are like magic tricks. Ang tanang salida, walay tinuod na. Amen? Pag-igo sa agtang tanaw ni mo, bungkag yun ay. Labi na itong salida nga probinsyano. O saan may gipuli ka ron? Ha? Batang Quiapo? Pagkaswituhan ninyo ay. Pero way ampo ay. Pagkaswito sa mga movie. Pag maigo ang agtang bang, maulo sa bungkag ang makita gini mo salida, bungkag maging ulo. Pero daghay na nga pungot, daghay na nga hiblad na itong probinsyano ay. Gikulatan nagmaayo. Giguyod-guyod na. Gibunog na tanaw, grabe bunog sa lawas. Gibunalan pa og martilyo. Unsa to gibunan? Pala ang agtang, kinsa may di mamatay ana. Pero kay salida man lagi. Pelikula man lagi. Buhi gihapon. Pero kung imo na kung tinuod pag yun, dugay ra kayong pataya, oy. Tungod kay ang salida, ang pelikula is a magic tricks. Lipat-lipat na siya tanan. Kita ganahan putag tanaw. Grabing kalingaw nato sa lipat-lipat. Mauna ang word nga whilst.
Muna nga gihimo sa kaaway karon, mas ganahan pa ang mga Kristohanon mutanaw sa lida kaysa moampo. Naibalo ba mo nga gigamit sa yawa karon ang cellphone? Gigamit sa yawa karon ang telebisyon? Gigamit sa yawa ang tanang pelikula para mawala ang imong kaganas pagampo, kaganas pagdaig, tuwanas tanang kaligawan. Wiles of the devil. Mga igsuon ko, suginlan ko kamo nining taknaas kabuntagon. Ang ato rabag antuan wala na'y katapusan. Kining kalibutan ang gitungtungan sa atong mga tiil. Adunay katapusan, adunay kinutuban. Dito sa ikaduhang kalibutan nga atong gipuyan, wala na'y katapusan. Busa atong i-treasure ang tuwa dito. Atong ampingan ng atong pagpangalagad sa Dios. Kay mao ni magdala nato sa ikaduhang pinuyanan nga wala na'y pagkatapos. Oh, kumpiyansa ra kayong uban diri oy. Kumpiyansa ra kayo, bahalag mailad. Napoy nadunggan nga Kristohanon. Gignan ang usa sa Kristohanon nga ayo palabig ka dasig. Kaya binimog magdasig-dasig ka, birhan ka siyawa. Ingon siya nga, paluya pod para kaingon ang yawa nga luya ka. Kaya ang tanang luya di naman nabirhan siyawa. Ingon siya nga, ilaron po nato panagsa ang yawa. Makailad ka kasyawa. Nga ang tanang amahan sa pagpangilad ang yawa. Anak-anak ra ka. Dili ni mo mailad ang yawa, mga igsuon. Ipakita na lang sa yawa nga tinuod kang nangalagad sa Dios. Ipakita na lang, ipadungog na lang sa yawa nga tinuod kang nagdaig sa Ginoo. Moingon nga, ilaron ko nung yawa, ayaw ko nung palabig padasig. Brother Carlos, kaya mong palabig ko nung kagkadasig, birhan ko nung kaspanuay. Dili na tinuod. Muna itong tawhanahan po karon dili mo simba, kaya nahadlok birha siya yawa. Kaya panahon ko nung mo simba siya, sugda naman ko nung siya spanuay, o birha. Pariglahan naman ko nung siya yawa. Muna nga way siya simbahay, kaya nahadlok pariglahan sa yawa. Igsuon ko, ayaw palimbong ni ana nga mga sugilanon na ay pulong sa Dios, pangalagad ug sukli ang yawa. Kay mo karatil siya pagdagan kung musukol ka. Kung musukol ka. O sa Sterlina? O sa? Kung musukol ka. Sa Ster? Pero nga kay, burag masayop manggod. Kung musukol ka ang yawa, mudaghan. Mudaghan, mangunoon-noon. Kung musukol ka ang yawa, mudaghan. Ang Biblia nagdeklarar kung musukol, sukli ninyo ang yawa kay mukaratil siya pagdagan. Walay makaambag, walay makaambas gahom sa Diyos, mga igsoon. Sukli ang yawa. Ayaw pabayot-bayot. Ayaw paluluya. Sukli ang yawa. Kaya ang tanang limbong buhaton sa panuay. Ang tanan nga deception, ang tanan mga igsuon ko nga gitawag tricks, buhaton sa yawa para ikaw malaglag sa imong kinabuhi, mawala ka sa pagpangalagad. Kaya ang trabaho sa panuay, laglagon ang tao, patyon ang tao para maimpirno ang tao. Kung madala ka sa trick sa yawa, impirno ka. O sa ganito ang tricks, ilad. O sa ganito ang tricks, method, deception, o kang Jeff Bridges movies are like magic tricks. Tanan na ito nga nakita, dili, tinuod mga igsoon. Gimagic-magic ra na. Mga tricks ra ng tanan. O lain pa nga pamaagi mga igsoon o pagtulunan mahitungod sa tricks. Hallelujah! Nga kitang tanan mga kaigsuunan, ang yawa
Nagplano kanunay kanato sa pagbungkag, pagpildi ug paglaglag kanato. Mao nay plano sa yawa. Pagmuhunong na gani ka sa pagpangalagad, pagmuhunong na gani ka sa pagsunod sa kabubuton sa Dios, pildi na ka sa yawa. Daog ang yawa. Muna nga, kung musukol ka, ang yawa mudagan. Mudagan magid ang yawa, basta musukol lang ka. Pero magtinalaw ka, gabahag ng imong ikog, saon manggod pastor, tao ra manggug ko. Magsige ra manggug pabilin anang katarungang tao ra ko. Kaya sa man di ay kanu sa man kanay mong unggoy. Tao ra ba yagyug ka? Saon ra manggud pastor, tao ra manggug ko. Kanu sa man kanay imong alien. Nagpadalang ka sa buhat sa kaaway. Nagpadalang ka sa lipat-lipat sa panuway. Kusog ka pagpalakpak mga kaigsunan. Glory to the name of the Lord. Hallelujah. Niapay limbong sa kaaway. Tanan mo ingon lipat-lipat. Nakasinati na mabubisag na mo sulod sa simbahan. Di mo ganahan mo daig. Maragwa mo makadungog ba? Nakasulay na mabubisag ni simba mo pero di mo ganahan mo daig. O sa man lipat na nili. Pero bisag wa ka mubati o kalipay kung niday ka ibutang sa Ginoo ang iyong espiritu para malipay ka. Mauna bang igsuon? Muna nga pagsuod pa lang dias pultahan, pagsuod pa lang nato sa pultahan, ikondisyon na ang imong kasing-kasing o gunahuna kay niya ka para muday ug musimba sa Ginoo. Kanindot kayo no atong anniversary. Tanang nakatambong dito. Sa illustrate, may tungod sa katong kalimbang, sa Tagalog kalimbang. Kalimbang man sa Tagalog na kalimbang ang tawag. Kana bitaw mo si tawag kana? Tiling-tiling. Gagmay nga patingog, nga burag sa ice cream. Ngay pangbitay mga igsuon ko diri sutanas pare. Nga mo na sa Old Testament nga kung ang pare mosulod na sa balaang dapit, iyan ang ianda may ang kaugalingon. Kaya ang dapit ngayang sudlan dili basta-basta. Ang dapit ngayang sudlan tuwa ang gitawag Holy of Holiest. Sa Bible pag nidawag balaang dapit mga igsoon buti pasabot, dili pwedeng mosulod dito ang tao nga adunay mansa. Dili pwede bisa pagpare ka, mosulod ka dito bisag na nagtrabaho ka sa trabaho sa pagkapare, dili ka basta-basta makasulod kung naa kay gamayng hugaw. Literal mga igsoon unsa nga hugaw, pananglitan ng ihaw, napisikan lang kagamay kayong dugo. Nahigsuod ka dito. Ang ilang timailhan dito, pag ang pare imusulod na dito mga igsoon sa Old Testament, manay pamaagi sa unang panahon ha? Everybody say amen. Karon dili na, wala na sa una ng panahon. Pag ikaw nakasala, ang imong sala, ang magda, ang pare dito, dalon dito ang imong sa. Muna nga maghalad ka, magda kag halad. Sa Biblia, kung dako-dako ang imong sa, dako-dako ang imong ihad. Ihalad mga igsoon. Everybody say praise the Lord. Arang dako agyud kayo ang imong sala, ang dalon nimo baka. Ihaw na dito. Bantayanan sa pag-ihaw kay basig mangwan ang mga dugo. Ang pare dito malabsikan, gamay bisang gamay lang sa tawag na dugo or hugaw. Mugani nga naay hugasanan. Adesel mo sulod dito sa gitawag balaan nga dapit na hugasanan. Naisamin nga dako, tanawon og maayo ang sutana, tanawon ang kamot basig naay nilagpot nga mga hugaw ginagmay. Unya ang tiil na ay kiling-kiling. Ang sinina ran ay kiling-kiling. Ang tiil na ay pisi.
Samtang naglakaw ang pare, mga igsuon, ang pisi to adito, ihawiran sa mga tao sa gawas. Pagsulod dito ang ilang timailhan nga buhi pa ang pare tungod kay mag tingog-tingog ang maong tiling-tiling gibutang sa sinina sa sutana. Pag-abot dito sa balaang dapit, tinighalad na sa pare, mag-anam gani og kakusog ang tingog, buti pasabot mga igsuon, gidawat sa Dios ang pagpangayog pasaylo, ang pagdaig pagsimba sa pare. Pero pag sulod gani dito nga hilom kayo og wag yoy saba, buti pasabot ang nagdaig dito, ang nagdala dito mga igsuon ko, patay na. Mo na nga kita, dili ta mga patay. Naisimbahan nga patay, pero naisimbahan nga buhi. Palakpakan na to ang Diyos, siningtak na mga igsuon. The devil has a detailed plan to destroy us. Gusto siyawa laglagon ang tao. Gusto sayawa mga igsoon ko, maimpirno ang tao. Gusto sayaw mo na ang limbong sa kalibutan karon, limbong sa kaaway karon, nga bisan dagaya ang pulong sa Dios, gitakluban, gisampungan sa kaaway ang kaibalog kaalam para dili managpakasabot ang mga tao sa kamaturan. Dili maminaw, dagaya ang pulong sa Ginoo. Kagabi nag-live broadcast ko mga igsoon, perting daghanang naminaw sa pulong sa Ginoo. Arang daghanan nag-comments. Magpabilin mi pastor bisag naa mi sa gawas sa nasod maminaw sa pulong sa Ginoo. Nahadlok mi. Mga comments mga igsoon ilang akong gipangbasa tanan. Ahadlok sila kaysa tinuod lang kung magkumpiyansa ta, laglagon ta sa yawa, patyon tas panuay, impierno mga igsoon na nangatan sa atong mga kalag. Shall we say praise the Lord? Mao ni ang tanang buhat nga dili maayo. Mga kaigsuonan ko, butangig kalam kahibalo ang imong kinabuhi sa paglikay sa tanang trick sa yawa, sa tanang mga kaigsuonan kong deception nga buhaton og tanang method nga buhaton sa panuay. Tanan mo ingon amen. That is exactly ang buti pasabot sa wiles, tricks or manipulation. Kuha na to na sa English ng word, manipulation. Tricks, pagpangilad, pagpanlimbong. Buhaton tanan sa yawa para malimbungan ka. Daghang kay mga limbong gibuhat sa yawa ron. Amen. Oh, moingon mga igsoon, tanawar ang gibuhat. Tanawar ang gibuhat. Ni Adan og ni Iba. Di ba? Si Adan og si Iba, unsa may gisulti sa Ginoo sa ila? Brother Wilmore. Ningon ang Ginoo, Adan, makakaon kamo sa tanang mga bungas kahoy ni taliwala sa Garden of Eden. Di ba mga na? Genesis chapter 2. Makakaon kamo. Pero adunay usa ka kahoy nga bunga niini, dili gayud kamo makakaon. Kay kung mukaon kamo niini, mga matay gayud kamo. Mo nay pulong sa Ginoo. Everybody say praise the Lord. Pero tanawa ang manipulation. Tanawa ang tricks. Tanawa ang buhat sa yawa. Sa diha nga ang mga tao sa Dios nga gisultihan, gusto i-twist sa yawa. Gusto sa yawa manipulahon ang tao. Everybody say amen. Tanawa. Sa diha nga sila mga kaigsunan tuwa na, naglakaw na, nakabalo na si Adan ug si Iba sa pulong sa Dios nga katong naa sa liwala sa paradise sa Garden of Eden, ginadili kay mga matay sila. Sa panahon nga tuwa na sila, giusab. Kanusa giusab sa yawa. Sa dihang nakadungog ang yawa sa sulti ni Iba. Genesis chapter 3, tanawag maayo. Niingon mga igsuon ko ang yawa. Dili man na tinuod nga mga matay mo. Hinuon ka ng gidili sa inyo ha, maunay pinakanindot kong inyong kaunon kay may sama kamos mga Dios.
Niingon si iba mga igsoon, dili. Nakiglantugi pa siya. Kinsa ang gilantugi? Ang yawa. Giignan pa niya ang yawa, dili lagi na. Kaya ingon ang Ginoo na mo, nga kining ginadili taliwala sa tanaman sa Eden. Kung mukaon kami ni ini, og, ang tanan mo ingon og, ignay mong katapad og, na nagisumpayan na niya. Og kung muhikap kami ni ini, nana, wala ra ba nag-i-appeal sa Ginoo sa pagsulti, pero gipakapinan na ni iba. Everybody say praise the Lord. Nakabalo ang panuway nga nagdugang-dugang na pugka. Kining mga taong nangalagad sa Ginoo hilig magdugang-dugang. Hilig mo himog istorya nga dili tinuod. Maunay sakyag panuway. Murag walo mo kadungogay. Kining mga taong hilig og dugang-dugang nga dili tinuod. Maunay mga taong panuwayan. Maunay mga taong dali ang limbungan. Maunay mga taong madala sa lipat-lipat sa kaaway. Mga tao nga wala na'y pagsalig sa pulong sa Ginoo. O kiraman mamantalon, basta mo simba lang. Lingi ako niyong kutapad. Pastor, kadugayan din nagyog ko mo simba diri ay. Unsay gihadlok nimo ang Ginoo? Ayaw gigadlok ka ang Ginoo. Kay gibadlong ta para manlangit ta. Murag wala mo mo'y palakpak. Putlan ang buhok. Okay raman ang putol ang buhok, pastor. Gikunto manggod. Lipas panuoy. Naibalo ba mo nga dako kayo na nga walay pagtaod sa pulong sa Ginoo kung imong lapason ang pulong sa Dios. Unang Korinto kapitulo 11. Tanang mga babae, timailan nga wala mga alagad sa Dios ang nagpaputol og buhok. Wala mo magbasag Biblia. Wala mo mahadlok sa Ginoo. Amen. Praise the Lord. Nganong ipangputlan ninyo yung buhok? Pastor, kami day tanan. Ay, nagwali ko para makabantay tang tanan. Nga ginadili ka na sa tubangan sa Dios, ginadili sa pulong sa Dios. Ayaw buhat-buhat o dugang-dugang istorya. Kay ikaw, dali kang matintal, dali kang madala sa limbong, sa kaway. Oh, grabe ang pagwali. Sakit kayo, yes, sakit kayo. Because the word of God is quick and powerful than any two-edged sword. Naibalo ba mo? Romans, sa book of Hebrews, ang pulong sa Ginoo, hait pa sa espada, sa duhay sulab. Brother Lolok, dili lamay paminaw ng pulong sa Ginoo. Puno sa pagbadlong. Puno sa pagmatuto. Pero kung musunod ka, bisag nasakitan ka, glory to God, makabaton kag kaluwasan sa imong kinabuhi, mga kaigsuunan, mga kahigalaan. Ginabadlong ka sa pulong sa Ginoo. Wala ka badlong ang tao. Kay kung tao lay mo badlong nato, dili di ko musunod, di man ko maimperno. Pero kung ang pulong na sa Dios, may mabadlong ninyo. Paabuta kung di ka mo tuman. Adunay silot, adunay tunglo. O gabi niyo, ang punishment, sa taas kayo nga punishment, but pasabot, pinakataas mga igsoon ko nga silot. Walay lain. Sa Tagalog, ika nga, dagat-dagatang apoy. Bisayao na to ang silot nga imong matagamtaman kumusupa kas pulong sa Ginoo, linaw nga kalayo. Unsa? Linaw nga kalayo. Busayaw padala sa tricks. Gilipat ra ka. Gilimbugan ra ka. Giilan ra ka. Padayon day ka siya. Himaya siya. Ayaw palipat. Sayawa mga igsoon. Tanawa ang gisulti. The trick is not only twisting God's word. Tanawa ha? Ang tricks daw, everybody say tricks, is not only twisting
God's word, but changing the context and meaning. O na yung mga tao, pang-usbo na tanan ang context sa Biblia. Pwede ra bisyoso basta mag-alagad padayon sa Ginoo. Pwede ra dili magpakabalaan basta magpangalagad padayon sa Ginoo. Makaalagad ay ka kung dili ka magbalaan. Walay makakita sa Dios kung dili magbalaan, kay ang Dios balaan man. Daygo nato ang atong Ginoo, mga igsoon. Shall we say praise the Lord? Manindugtang tanan ning tagna sa walay paglangan, mga igsoon. Wiles are tricks and manipulation of Satan. Deceive, hallelujah, para i-deceive ang mga tao. Ang mga limbong, may limbong manipulasyon nga ginisinyo sa yawa para sa paglimbong sa tao. Wala ko magpasakit kaninyo, mga igsoon. It is the word of God. It is the word of God. Hallelujah. Girebuke tas pulong sa Ginoo. Gibutangan ta, gitagaan tag instruction sa pulong sa Dios. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Samtang mga buhita, mga igsoon, dili maghunong og mapadayon ang mga pulong sa Ginoo sa pag-instruct, pagtudlo kanato para dili kita malipat sa kaaway, dili kita malipat sa yawa. Niining katapusang mga adlaw. Tanaw ang gibuhat sa yawa. Pagkadungog niya kang iba nga gidungag-dungagan ni iba ang pulong sa Ginoo. Dali kayo nakadungo, nakadulot, nakasulod ang lipat-lipat nga kaugdahan sa panuway. Hallelujah. Praise God, praise God. Sa inyong paglakaw adlaw-adlaw, nagbantay ba mo, mga igsoon? Sa inyong trabahoan, nagbantay ba mo? Dili ni mo bantayan ang lipat o kaugdahan sa yawa. Ngano? Mo'y pinakalami nga buhaton. Lipat sa panuway. Pero sultihan ta karon, padayon kung naka sa presensya sa Dios, nakakapagsunod sa mga pulong sa Ginoo, naaka mga kaigsuunan ko na puno sa gahom sa Dios, dili ka malipat sa kaugdahan sa panuway. Bisan asa pa ka moabot, bisag unsa pa ang kahimtangan sa imong kinabuhi, bisan pa mga kaigsuunan ko, kung naa ka mga kaigsuunan sa gitawag kalisod, bisan pa mga kaigsuunan kung naa ka sa gitawag mga igsuon ko pagsulay. Hallelujah. Kung gibati nimo mga kaigsuunan ko nga ikaw nagakaluya, balik lang sa presensya sa Ginoo, dahil siya gimaya siya padayon sa mga pagampo, ayaw padala sa trick sa kaway. Because the devil has a detailed plan to destroy you. Pabalik-balik 24 oras way hunong ang yawa para sa paglumpag, pagguba sa imong kinabuhi. Apan gi-challenge ka nako, pinagis pulong sa Ginoo. All you have to do is to obey the word of God. Ayaw palimbong, mga higala ko, mga kaigsuunan ko. Praise God, sa trick sa kaaway. Pangalagad sa Diyos, dili kaugalingon imong interpretation. Kay kung magkaugalingon ta sa atong pagsabot, mga igsuon, muna hinungdan dali kaayo ang lipat-lipat kaugdahan sa yawa nga mo'y musod sa kinabuhi nimo. Kung magkinabuhi ka uyon sa imong kaugalingong interpretasyon. Yaw. Dagang kay mo ingon. Tingali ikaw, usa-usab ikaw nga biktima niini. Okay ra ni nga akong gihimo basta musimba lang ko matag Domingo. Okay ra ni akong paglapas basta musimba lang ko sa atong Ginoo matag Domingo. Prone kay kas panuway ana, mga igsoon. Ayaw pag kinaugalingon og pagsabot na ang pulong sa Ginoo matag Domingo, matag Miyerkules. Kanunay
nagtudlo kanimo, nagkanunay nagtudlo kanatong tanan. Ayaw dungagi ang pulong sa Ginoo, ayaw pasuprahi ang pulong sa Dios. Tumana ang pulong sa Ginoo para dili ka malaot. Gihigugmat ta sa Dios. Muna inungdan ang atong Ginoo, nagbadlong kanato, matag karon og unya. Tungod na sa dakong gugma sa Dios kanato. Kay dili gusto nga atong Ginoo mahalaot ka, dili gusto sa atong Ginoo maimpirno ka, dili gusto sa Ginoo malaglag ang imong kalaog sa nagdilaab nga kalayo. Sa tinuod lang ibati ako sa paghigugma nimo. Tungod sa kita mo, bugma ka na ko. Come on! Apli ang atong altaran mo, imo takan sa pagduol sa Ginoo. Mangayo ka pasayloan, Lord, pasaylo ako sa nanakong kaugalingon nga pagpamalandong una-una dili day mao. Sayop nga pagpamalandong, sayop nga paghuna-huna. Pasalamat sa mga pulong nagtudlo kanamo ni tagnas kabuntagon. Sige mga kaigsuonan ko, igiyahan ang atong kinabuhi pinagi sa pulong sa Dios. Iputang ang imong kinabuhi maginiyahan pinagi sa Word of God. Tungod sa gipakita mo, Hallelujah, hallelujah. ingon sa dili, Thank you, Lord. malayo ka nimo, sa dili ko, iya ka nimo, Yes. Hallelujah. Sige mga kaigsuonan, atong iko ang atong mga tuhod, magaduol ta sa mga pagdaig, pagsimba sa atong Ginoo. Samtang nagpadayon ta sa maong pulo atong taknaa, sa pagduol nato sa Ginoo, dalay ko ng Dios sa walay katapusan. Ayaw palimpong sa kaaway, kaya ang kaaway adunay lipat-lipaton, adunay lipat-lipat nga buluhaton para sa paglaglag sa imong kalag, para mga kaigsuonan ko mapatay ang imong espirituhanon, malaglag ang imong kalag ngadto sa linaw nga kalayo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, hallelujah, hallelujah, hallelujah. sa dili ako, iya ka nimo, Come on, mga kaigsuon, wake up! Umana ang pulong sa Ginoo. Ano naman sa madunggan nato pulong sa Dios, mapapasakitan na natong pagbati mga kaigalaan, mga kaigsuonan. Pero pasalamatan nato atong Ginoo tungod kay kini mo sa kabubuton sa atong mga kinabuhi, para mahimo atong kinabuhi. Sumay sa iyang mga pulong, may sumay sa iyang kabubuton. Hallelujah! Oh, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Minsan wala kita makita. Yes! Hallelujah! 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 Sige na ikaw, Diyos! Lord! Yes! Hallelujah! Hallelujah! Thank you, Lord! Thank you, Lord! Buhay ka nga Diyos na akong ialagara, Buhay ka nga Diyos nga among gialagara. bisan ako makasasana, ikong ipakita.
sa tanang pagdaig ug pasalamat. Takos ka sa tanang pagdaig ug pasalamat. May kinabuhi, hangtod may kusog, hangtod may ginawa. Bil ko himayaon ka, hangtod ni akaw. Kasing-kasing ko, Ayaw ka ug alagaran ko, hangtod may kinabuhi, Ginoo. hangtod may kusog, may ginawa. Sa ngapit ko himayaon ka, Hangtod ni akaw. sa kasing-kasing ko. Ayaw ka ug alagaran ko, Yes, hallelujah! kinabuhi Yes, ay kusog. hallelujah! Ginawa Thank you, Lord! Himayaon mo ka lang. Himayaon ka sa mga kinabuhi. sa kasing-kasing ko. Thank you, Lord God. Hallelujah! Ginoo, nahimog suko. Come on, iniksunod. Hallelujah! Thank you, Lord. Hallelujah! Ning kinabuhi. Thank you, God. Oh, hallelujah! Walay isang kahimong kagamana. Atong daygo na natong Ginoo mga igsoon, dalaygo na yanan. Atong ibuhat sa atong mga kamot, atong ipayaw siya sa atong mga kinabuhi. Hanggang may kusog. Hallelujah! Hangtod ni aka sa kasing-kasing ko. Ayaw ka ug alagaran ko. Ginoo, daygo na to ang atong Ginoo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sige mga igsoon, ipagawa sa mga tingog sa imong baba sa mga pagdaig sa atong Ginoo. Di takta mga kaigsuonan, kinahanglan magagawas ang atong mga tingog sa paghimaya sa atong Ginoo. Magagawas ang tingog sa atong mga baba sa pagdaig sa atong Ginoo mga kaigsuonan. Niata para mo daig sa atong amahan. Niata para mo daig sa atong langitnon